tumuon, maoy klase sa tao nga bakakon. Makinay na tapos ang ginabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Los, unsa man niya akong naseran? Huh? Uyaw mo doon ni store? Usam na kami nyo! Kaya sabay nag-ingon pa, oy? Si Minerva! Ayaw pagpataga-istorya, Minerva, ha? Basi ka mong sinistor ang uyab, dili ako. Nakita mong duha nga nagsulti sa ngit-ngit, oy. Kung magsulti sa ngit-ngit, uyab na dayon? Oh! Tumuan kay kang bayhana ka da. Mabugnoan gani ko sa sawang Nestor, bugnoon tasad ka. Nagsiro siguro siyang iya may nakitaan nga nasulti sa ngit-ngit si Luos, no eh. O di mo uyab sa kong anak nga si Los, ba ba? Dili, tao na eh, dili eh. Nga nung magsilos ba si Minerva? Nung mahasilos ba siya yung nakita ninyo? Kaniadto pang ulit tao ko na eh. Dako na sa kaibog na ko. Uy, unsa di ay? Aron way tabi nga mahitabo, likay, ug ayaw pagpagigsulti sa mga lalaki, ilabi nagminyo. Kaya mga mata ni Minerva nga patakalag istorya. Tumuan gyud kay ng bayhana, kuya. May muhimog istoryang bakak. Likay na lang yun. Ayaw piyansa ng bayhana. Sorry. Okay pa na ako magigsulti ni mo, Minerva. Nako, wa kay panahon. Pero kang lose do na. Ay, pati kag-istorya di ay. Nga ano ko ka? Ayaw kong ina ini Nestor, uy. Gagyon sa mati ka? Pasakitan mo lang ko nimo. Hala ka diha. Nga ano ka? Magminyo kag laing babae nga nahibaw man ka nga nakagusto ko nimo. Wa na ko magkagusto ni mo eh. O kisa man lalaki ha ang magkagusto ng iyong batasan, nga tumutumuan magay ka. Daghang mga silingan nag-away, tungkol siyang pagkatumuag manulti. Hikog pagkadiha, may pa. Minerva, anak! Kain man ka! Yan ako sugata ko, anak! Minerva! Ginoo ko! Si Minerva! Nagkadugo ang pulso! Minerva! Unsa, kuya? Naglaslas sa pulso si Minerva? Maulagi. May kinaabtan pa ni Noy Damian. Naluoy man kong Minerva. Kuya? O sa mga itabo ni mo? Nabuang ka na ba ito? Pa ko mabuang. O nga nung pakaslan mo ni mo siya, ha? Kwintas kag bukog sa imong og imo na masawa. Kwintas kag bukog kag sambo kay inyong pagpuyo. Kung makigminyo ka na diya. O, dali. Sabihin yung gilalisan, oy? Nabuang nas kuya ni Mulos. Makigminyo ko na siya Minerva. Salamat ni Mulito, ha. Wa ka manumbaling sa mga sulti-sulti sa mga silingan nato nga bati ko. Nahigugma ko ni mo, Minerva. Busa kung makasal na ta, di na ko gusto nga makakita kag-away ni bisan kinsa. O, Lito. Insecure yung bayhana. Masuko man siya nga gipakaslan ko siyang maguwang. Unsa yang gusto? Siya ipakaslan ni Lito? Wa siya baliwa? Oy, Minerva. Ay, badlungan ang manghod ni mo, ha? Uy, ganun ang saga. Kanang manghod ba badlungan na?
Maglagot gani ko, bugnoon ako siya. Ay naunsa lagi ka. Yunsa man kang luz. Insecure ang buang. Nanabi og maayo sa mga silingan nga nung ako may imong gipakaslan. Pragaba. Hoy, ay patagad panulti ha? Wa ko manabian na sa to silingan day. O nga nung may insecure masad kuno ko? Ako ikson si Kuya Lito unya may insecure na hinoon ko? Niyabag ka? Ingnan na lang nga nagtumo-tumo na po kag istorya aron ka pansinon sa mga tao. Kay wa ni mga silingan nato nga managad nimo kay buisit kang pagkababay, plastic. Magpakaroon ingnon nga buutan pero day hilas. Kasagbogo ka da. Huh? Kisay kasagbogo? Ako? Kasagbogo day ko, ha? Ay, nagtukod. Dili ko masukol di mo. Los. Ay, dili. Bus na lang! Los! Buhay! Tawa ko yan. Buhay! Tawa! Oh, ang amahan ni Lito, nisod sa kwarto ni Luz. Taan pagid lagi ko. Nag-unay lang ning amahan og anak. Maniid ko nila. Wala. Unsa man ni akong nabati? Nag-ago si Luz. Aray pa, sakit. Guntahan lang. Dako-dako mo gunit. Guntahan lang. Sakit kay pa, oy. Hala ka diyo. Ari. Nag-unay sila. Sa Yak, sa taluod. Nabati ni mo. Ay, sakit. Ay. Oh, shucks. Nagkaysa. Amo ni siya. Babe, tangan to gamay, babe, para mabasag nga ayaw. Ay, sige. Nerva! Nagpunta ka sa kwarto ni Los. Shush. Ay, usapa. Dali, Lito. Paminawas sila. Daraw. Kana. Daraw. Ang unsa man? Sakit gyapon, ha? Sakit gyapon. Oh, sakit ka, apod pa. Gina. Tumar lang paracetamol, ha? Para mawa na mo sakit. Hala, Lasa, tigang no? panyawan lang mo. Gisakitan si Luz. Sa ato pa. Na-virginan. Palitan ka ka ng pain reliever, ha? Oh, sige pa. Oy, unsa mong duha diha sa may pultahan? Pa? Huh, nag-unay mong duhaon sa. Gihilabtan ni mo ang imong anak. Nabuang mga kanitang palong ay. Oh, Kasag buko ni mo eh. Isang panos, Minerva! Nabuan lagi kami, Minerva. Hasta nga ako nga mahal og manghod. Tumuan ni mo istorya. Saman, nag-script writer lang ka. bisag mao ako na-imagine sa ako nabati nila sud sa kwarto ni Luz. Hilong di ay. May kagyuda. Hulungan na ka mong pagka tumuan ha. Kung di ka mahunong, buwagan ka. O buwagi! Wa ko madlok. Maptus ko. Kung mo ka na, may apo na ko. Mabdos ang akong manghod nga si Luz. Lagi! Lipaya lagi sa imong amahan. Di ba ko kamutuon ako, good? Moingon ramang ko ka nga nagtumo-tumo ra ko. Nagunay laging duha. Dali mo. Pasensya na ka mo, ha? Dayon mo sa mong balay. May bisita si Papa. Lito, mauni sila ang mga kaliwat sa mamahimong banaon niya ni Los. Ni ami kay namay minilos. Unyalipay kami sa ding ibalitaan mis among bugtong anak nga si Emmanuel nga namabdos ko nung iyang uyab nga mao kinis Los. Los, nakauyog kami ni Buday, buutan ka. Ug swerte kay among anak nga si Emmanuel kung ikaw yang masawa, Los. Salamat, sir. Share good. Los. Ayaw pag-share. Daddy na sa ipit ako, Los. Ayaw, nagdublihan nga nakugasan. Layas! Dakalag di mala sa mong pamilya. Layas! Kuya, ang gano mo? Palayas ang kuning asawa ha? Boy, ayo.
Tumo-tumuan. Wa pa gyud siya matagbaw siya nakita. Nga naay na may nimo. Unya, mga asawa pa gyud nimo kay mabdos ka na. Ipanabi na sad sa mga silingan nga si Emmanuel kuno nga nakapangabdos nimo. Usa lang ka Salvador del mundo. Kaya ang tinuod kuno nga amahan sa imong gimabdo si Papa. Unsa? Gibuwagan ni Kuya Lito si Minerva nga iyang asawa tungod lang sa pagkatumu-tumuan ang pagkabakako niya. Mao katuma kasama ang kaagi ni Luz, dinining tulumanon. What's the style? Tumuan style. Kini mong suglaron gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.